Magampo ta. Maloloyon namong Amang Diyos sa langit nga naghigugma kanamo, nagapasalamat kami sa imong dakong grasya, naluoy ka kanamo kaming mga nabuhi nga halayo kanimo tungod sa sala, o gihigugma mo kami. Gipas-an ni Jesus ang paghukom ug ang tunglo nga angay unta kanamo pinagi sa iyang kamatayon dito sa cross. Pinagi sa bilyong dugo nga iyang giula, imong gihinluan sa walay katapusan ang among mga sala. Imong giluwas kami gikan sa paghukom ug silot, ug imo kami giluwas bisan wala kami nahimo. Nagpasalamat kami nining dakong grasya. Karon nga gihimo mo kami nga imong mga anak, gihatagan mo kami og bulahan nga paglaom nga makasulod sa imong walay katapusang gingharian. Nagapasalamat kami sa tanang grasya gikan kanimo. Ninitak naa kami nga mga gitubos pinagi sa imong bilihong dugo. Nagapasalamat kanimo sa pagtigom kanamo nga magkauban sa imong atubangan. Nga nagdugot kanamo sa pagdayig sa imong dakong grasya ug gugma, sa pagkat-on sa imong pulong ug sa pakigambitay sa fellowship kauban sa balaang panagtigom kauban nimo. Bisan niini higayuna kami nagtuo nga ikaw Ginoo nag-uban kanamo. Tan-awa ang matag usa kanamo ug guniti kami sa imong mahigugmaon ug gamhanan nga kamot, ug pun-a kami labaw pa sa imong grasya, sa imong pulong ug sa gahom sa Espiritu Santo. Gabayi kami aron ang among nahibiling kinabuhi isip mga anak sa Dios, dili gayud mahimong walay pulos, ug aron makakinabuhi kami nga walay igakaulaw. Ug kung adunay bisan kinsa kanamo nga wala pa gayud makasabot sa tinuod nga gugma, palihog ablihi ang ilang mga kasing-kasing aron ilang masabtan ang imong dakong ug kahibulongan nga grasya. Ug kauban namong madawat ang kinabuhing walay katapusan ug paglaom. Hinaot unta nga ang Ginoo magauban sa tanang mga iglesia sa tibuok nasod ug sa tanang mga brothers ug sisters sa daghang mga iglesia sa tibuok kalibutan nga nagaamping ug nagapadayon silang pagtuo ug nagawali sa ebanghelyo taliwala sa mga kalisdanan. Ubanan unta nimo sila pinaagi sa gahom sa imong pulong ug sa espiritu nga magahatag kanila og kusog aron malampos matuman ang dakong buhat sa paggiya sa daghang mga nangawalang akalag padulong kanimo. Bisan nintak na palihog padayon nga itudlo kanamo imong pulong nga buot nimo ipadayag kanamo sa imong balaang kabubuton ug kung unsang matang sa mga tawo nga angay namong mahimo. Hinaot nga sa umalabot nga Bible Seminar, ang unang Bible Seminar sa bagong tuig, magsugod ugma, magdadala og kalipay ug himaya sa Dios nga Amahan pinagi sa kaluwasan sa daghang mga nangawala nga mga kalag. Ug alang ining buluhaton, hinaot nga ang tanang mga namamakaigsuonan hatagan og gahom sa pagwali sa ebanghelyo sa grasya sa Dios ngadto sa mga nangawala nga kalag, ug malig-on nga matuman ang buhat sa pagluwas sa daghang mga kalag. Ninintak naa bug-os kaming nagasalig sa balang espiritu nga nagaampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Atong ablihan atong Biblia sa Mateo chapter 22. Mateo chapter 22. Mateo chapter 22 hangtod sa verse 1 hangtod sa 14. Akong basahon. Mateo chapter 22 verse 1 hangtod sa 14. Akong basahon. Ug sa mitubag si Jesus nagsulti pag-usab kanila sa sambingay nga nagaingon, ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga nagakumbira sa kasal sa iyang anak, o gipaadto niya ang iyang mga ulipon aron panawgon nila ang mga dinapit sa kasal, ug nagdumili sila sa pag-adto. Gipaadtoan na usab niya sa laing mga ulipon nga nagaingon, ania karon naandam ko na ang pagkaon, ang akong mga nati ug mga hayop nga mga gipatambok nangaihaw ug ang tanan nahikay na gayod. Umari kamo sa kasal. Apan wala sila magtagad niini ug nanlakat sila, ang usa sa iyang kaugalingong uma, ang usa sa iyang patigayon, ug ang uban na nagdakop sa iyang mga ulipon, ug kini gipasipalahan nila ug gipamatay. Apan ang hari nasuko ug gipaadtoan niya sa iyang mga sundalo, ug gipalaglag niya kadtong mga mamumuno, ug gipasunog ang lungsod nila, ug nag-ingon siya sa iyang mga ulipon,
Sa pagkamatod ang kasal na hikay na apan ang mga dinapit dili mga takos. Busa pangadto kamo sa mga kinasang-an sa mga dalan ug ang tanan nga hingkit-an ninyo dapitan ninyo sa kumbira sa kasal ug sa na nagpanlakaw kadtong mga ulipon sa mga dalan ilang gitigom ang tanang mga hingsugatan nila mga daotan ug mga maayo ug ang kan-anan sa kasal na puno sa mga dinapit. Sa misulod ang hari sa pagtan-aw sa mga dinapit hingkit-an niya ang usa ka tawo nga wala magsulob sa biste nga alang sa kasal ug siya miingon kaniya abyan nganong nakasulod ka dinhi nga wala ing magbisti alang sa kasal ug hilom siya. Unya ang hari nag-ingon sa mga sulugoon, gapusan ninyo siya sa mga tiil ug sa mga kamot ug isalibay ninyo siya sa kangitngitan sa gawas didto mahitabo ang paghilak ug ang pagkagot sa mga ngipon. Kay daghan ang mga gipantawag apan diriyot da ang mga napili. Hangtod ra dinhi sugod ugma magpatigayon kita sa atong unang Bible seminar sa bag-ong tuig. Ang labing hinungdanong buluhaton alang kanato nga mga naluwas samtang buhi pa kita mao nga pagsaksi sa ebanghelyo sa grasya sa Dios nga atong nasabtan ug pinaagi niini paggiya sa daghang nangawala nga mga kalag ngadto sa Ginoo alang sa kaluwasan. Gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak ingon nga halad sa pagtabon sa sala aron maluwas kita ug si Jesus mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas kanato. Sa Lucas chapter 19 verse 10 si Jesus nag-ingon kay ang anak sa tawo mianhi sa pagpangita ug sa pagluwas niadtong nawala. Iyang gipahayag nga mianhi siya aron pangitaon ug luwason ang mga makasasala nga nangawala at tubangan sa Dios ug pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross ug sa iyang pagkabanhaw pag-usab natuman ang buhat sa kaluwasan. Sa John chapter 20 verse 21 ang una nga pulong nga misulti sa nabanhaw nga si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an mao ang ingon nga ang Amahan nagsugo kanako sa maong pagkaagi nagsugo ako kaninyo. Ang unang rason nga gipadala sa Amahan ang iyang bugtong nga anak mao ang pagkamatay dito sa krus ingon nga halad sa pagtabon sa sala alang sa mga makasasala aron tubuson gikan sa mga sala ang mga tinunglo tungod sa sala. Natuman ni Jesus ang buhat sa kaluwasan pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Karon ang pulong nga ingon nga ang Amahan nagsugo kanako sa maong pagkaagi ako nagsugo kaninyo nagpasabot nga gituman na ni Jesus ang buhat sa kaluwasan. O karon ang mga naluwas dili lamang ang mga tinun-an ni Jesus apan lakip ang tanang mga nangaluwas kay gipadala aron sa pagwali sa ebanghelyo. Mao nga sa Roma chapter 10 verse 14 hangtod sa 15 nan unsaon nila ang pagtawag kaniya nga wala nila pagtuhoi ug unsaon nila ang pagtuo kaniya nga wala nila hindunggi ug unsaon nila ang pagkadungog nga wala may magwawali ug unsaon nila pagwali nila wala man kung sila gipadala kung ingon sa nahisulat pagkatawom sa tiil niadto mga nanagwali sa maayong balita sa pakigdait ug nga nagdala sa malipayong balita sa mga maayong butang. Kung gisugo kita unsaon nato nga dili magwali naluwas kita pinagi sa katingalahang grasya sa Dios ug alang sa pagluwas sa mga tawo ang katuyuan sa nahibilin sa atong kinabuhi kay dili kung unsaon pagkinabuhi ug maayo sama sa mga tawo sa kalibutan hinuon kini bahin kung giun sa pagpahibalo kini nga katingalahang grasya sa Dios ug paggiya sa dahang mga nangawala ang kalag sa kaluwasan mao kini ang kabubuton sa Dios sama sa atong gibuhat nga memory verse ganiha gikan sa Juan chapter 6 verse 40 kay kini mao ang kabubuton sa akong Amahan nga ang tagsa-tagsa nga makakita sa anak ug motuo kaniya may kinabuhi nga walay katapusan. Gingon dinhi nga ang kabubuton sa Dios kay ang pagkasabot sa grasya sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus ug bakabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Gingon sa awit 66 verse 16 umari og patalinhog nga tanan kamo nga nangahadlok sa Dios ug gigapahayag ko kaninyo ang gibuhat niya alang sa akong kalag.
Mao kini ang gibuhat sa Dios alang sa akong kalag. Dili gusto nga ako lang kining tuuhan og itago alang sa akong kaugalingon hangtod nga moatubang ako sa Dios, kundili ipadayag ang ebanghelyo ngadto sa mga nangawalang kalag, ngadto sa mga makaluluoy nga mga kalag nga wala na maluwas aron sila usa maluwas. Mao kini ang bililhon nga buhat nga angay natong buhaton. Busa kinahanglan natong buhaton ang tanang kusog alang nining Bible seminar aron matuman ang dakong buhat sa Dios sa pagluwas sa daghang mga kalag. Mingon si Jesus sa Lucas 15 verse 7, magaingon ako kaninyo nga sa maong pagkaagi adunay kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol labaw pa sa siyam nga mga mataro nga wala nagkinahanglan sa paghinulsol. Giyon nga mas malipay ang Dios sa usa ka makasasala nga maghinulsol og naluwas kaysa 99 nga naluwas na. Kinahanglan natong buhaton ang buhat nga gustong buhaton og igakalipay sa Dios. Nintak na usab kinahanglan natong magampo aron daghang mga nangawala nga kalag ang maluwas ug buhaton ang tanan nga makaya nato nga buhaton aron daghang mga kalag ang madala sa dahong kalipay sa atubangan sa Dios. Busa ning adlaw pinagi sa mga bersikulo gikan sa Mateo 22, gusto kong ipadayag kaninyo ang mensahe nga adunay pamagat nga ang dapit sa Dios sa kumbera. Ang mga tawo nga gilalang sa Dios sumala sa iyang kaugalingong dagway, mipalayo sa Dios, nangawala sila og nagpuyo sa sala. Busa, ang katuyuan sa paglalang sa tawo mao ang paghatag kanila sa iyang gugma ug grasya nga naghatag kanila sa kinabuhing walay katapusan ug mahimayaong paglaom nga makasulod sa gingharian sa Dios. Busa, giingon si Jesus, mianhi siya aron pangitaon ang mga makasasala nga nangawala tungod sa sala ug napahalayo gikan sa Dios. Gisulti ni Jesus ang sambingay sa Mateo 22 aron ilarawan ang buhat sa kaluwasan kung giunsa nga ang mga makasasala pinaagi sa grasya sa Dios gidala ngadto sa gingharian sa Dios. Mingon siya nga sama kini sa usa ka hari nga nag-andam og kumbira o handaan sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Siyempre, ang hari nagtumong sa Dios ug ang anak nga lalaki nagtumong kang Hesukristo. Busa nagpasabot kini nga siya nag-andam og handaan. Sa wala pa ang handaan, nagsugo siya aron tawgon ang mga gusto niyang dapiton. Sa karon, ang atong Seoul Central Church adunay daghang mga kabatan-unan, mao nga kung moabot na ang panahon sa kasal, daghan kaayong mga igsuon nga lalaki ug babayi ang magminyo. Sa wala pa ang adlaw sa kasal, nagpadala una sila og mga invitation card aron pahibal-on ang mga tawo nga motambong sa handaan. Sa akong una-una, ingon ana usab ang gibuhat sa mga hari kaniadto. Naghimo sila og lista sa mga imbitahan ug nagpadala og mensahe sa adlaw nga gitakda pagahimuon ang handaan sa kasal sa akong anak nga lalaki. Busa palihog umanhi kamo. Apan sa wala pa moabot ang adlaw sa handaan, dili mahimutang ang hari mao nga nagsugo na usab siya og mga sulugoon aron pahinumduman ang mga giimbitahan nga motambong. Sa Mateo chapter 22 giingon sa versikulo 3, og gipaadto niya ang iyang mga ulipon aron pagatawgon nila ang mga dinapit sa kasal. Og nagdumili sila sa pag-adto. Gisugo sa hari ang iyang mga sulugoon nga moingon, ang handaan sa kasal andam na sumala sa plano. Busa palihog umanhi kamo. Apan ang mga tawo nga gidapit dili gustong moadto ug wala kini didto natapos. Padayon ang verse 4, gipaadtuan na usab niya sa laing ulipon nga nagaingon, ania karon naandam ko na ang pagkaon, ang akong mga nati ug mga hayop nga mga gipatambok nga ihaw
ug ang tanan nahikay nagayod umari kamo sa kasal. Sa mga tawo nga nibalibad nagsugo pa siya og mas daghang mga sulugoon. Karon uban na ang dugang nga pagsabot, ang hari nag-andam sa handaan nga lagmit na mahitabo sa maong adlaw ug miingon siya, naandam ko na ang mga pagkaon, ang akong mga nati ug ang mga hayop nga gipatambok nga ihaw na, naandam na ang tanan. Gipatay niya ang iyang kaugalingong baka ug mga gipatambok nga mga hayop. Andam na ang tanan. Tanang klase sa lami nga maayong mga butang na andam na. Busa miingon siya, umari kamo sa kasal. Tingali naghuna-huna sila nga adunay kulang sa handaan. Mao nga gipasabot sa hari kung unsa siya kadako ang paningkamot ug pagsakripisyo aron maandam kini. Apan wala siya magtagad niini ug naglakat sila. Walay interes ang mga tawo sa handaan sa hari. Ang usa sa iyang kaugalingong kinahanglan nakong tan-awon ang akong umahan karong adlaw. Sa iyang patigayon, ang uban milakaw aron magnegosyo, ug ang uban na nagdakop sa iyang mga ulipon, ug kini gipasipalahan nila og gipatmatay. Ngano man kini nahitabo? Kung dili sila gusto moadto, kutob naunta kini didto. Apan ang mga sulugoan nga gisugo sa hari sa ikatulong higayon gisuklan og daotan. Ngano nga padayon ninyo kaming samukon bisan dili man namo gustong moadto, ug gihimuan sila og daotan ug gipamatay. Tinuod ba gayud nga nahitabo kini nga butang? Oo, nahitabo gyud kini. Apan ang hari nasuko og gipaadtuan niya sa iyang mga sundalo ug gipanglaglag niya kadtong mga mamumuno ug gipasunog ang lungsod nila. Niadtong panahon na dili na mga sulugoon ang gisugo niya ug gipalaglag niya kadtong mga mamumuno ug gipasunog ang ilang mga lungsod nila. Busa unsa man ang nahitabo dinhi? Naghisgot kini sa usa ka tinuod nga panghitabo. Daghang mga handaan ang ginahimo sa kalibutan. Apan tanang handaan mula bayra, usa ka handaan sa kasal, mukaon ug muinom ang mga tawo, magkanta, tan-awon ang lalaki ug babaye nga magminyo ug magmalipayon kauban. Apan kung matapos na ang handaan, mubalik sila sa ilang tagsa-tagsa ka realidad, mubalik sa kakapoy, kalisod ug kabalaka. Busa ang mga handaan nga giandam sa mga tawo mulungtad ra og pipila ka oras. Busa miingon nga kadto ang kaniadto ang mga hari magpahigayon og handaan sulod sa pipila ka adlaw. Apan bisan kini matapos ra gihapon sa ulahi, giingon sa mga panultihon chapter 14 verse 13, bisan diha sa pagkatawa ang kasing-kasing magamasulubon ug ang katapusan sa kalipay maong kagul-anan. Ang katawa ug kalipay nga artificial nga gihimo sa mga tawo sa kalibutan dali ra mawala. Busa gihulagway sa mga awit 90 verse 10, ang mga adlaw sa among panuigon may kapituan ka tuig, kung bisan tungod sa kabaskog may kawaluan ka tuig. Apan garbo og kasub-anan lamang. Ang mga kabalaka ug kasamo kasing-kasing kay temporary lamang. Apan ang handaan nga giandam sa Dios lahi. Sa garden sa Eden, kanunay adunay kalipay didto. Apan sa dihang misupak ang tawo sa pulong sa Dios, misunod sa tentasyon sa yawa o gikaon ang ginadili nga bunga, nakasala sila batok sa Dios o gipapahawa gikan sa Garden of Eden. Ug unsa ang nagsugod pagkahuman ini? Ang pag-anto sa tawo kakapoy ug kalisod misulod sa kalibutan. Susihon nato kadyot ang mga lamentation pagkahuman kini sa Jeremias. Basahon nato kini sa dungan Panaghoy chapter 3 sa verse 33. Mga Panaghoy chapter 3 verse 33. Ato kinindunganon sa pagbasa. Kay siya dili magasakit nga sa kinabubuton ni magasubo sa mga anak sa tawo.
Gitugutan sa Dios nga ang mga mipalayo gikan kaniya moagi og pag-antos, kakapoy ug kasakit, apan dili kini mao ang tinuod nga tinguha. Dili kini nagpasabot nga nagsuko ang Dios sa tawo o gusto sila nga malaglag. Sa masaw sa kaginikanan gidisiplina sila o bunalan sila dili tungod sa kasuko, kun dili gana siya nga matul-id sila. Mao ingon usab ana ang Dios. Dili disiplina ang tinuod nga kasing-kasing sa mga ginikanan, gihatag kini aron masabtan sa mga anak ang iyang sayop ug mobalik siya. Sama sa mga paagi kung hatagan sa Dios ang tawo og kakapoy, kalisod ug kasakit, dili kini mao ang tinuod niya kasing-kasing. Gitugot niya kini aron mahibalan sa mga tawo nga walay tinuod nga kalipay o kapahulayan dinhi sa kalibutan, ug aron mobalik sila ngadto kaniya. Giingon sa Isaiah 39 verse 17, ani akaron kana tungod sa akong pakigdait nga ako may dakong kapaitan, apan ikaw adunay gugma sa akong kalag, giluwas mo kini gikan sa gahong sa kadunot, kay tanan ako masala imong gisalibay sa imong likod. Ang hinungdan ngano nga gitugutan sa Dios ang mga pisikal nga pag-antos kay aron sa paghatag og kalinaw ang kalag. Giluwas mo kini gikan sa gahong sa kadauton, kay tanan nako nga mga sala imong gisalibay sa imong likod. Dili lang basta naghatag ang Dios og sakit, kundi tungod sa iyang gugma giluwas niya ang kalag gikan sa kadaot. Sa katapusan natuman sa Dios ang buhat sa pagluwas sa mga kalag sa mga makasasala, kay tanan nako nga mga sala imong gisalibay sa imong likod. Bisan pa nga kining mga pulong gisulat halos 700 ka tuig sa wala pa moabot si Jesus, una niini nga gipasabot nga pinaagi kang Kristo kita maluwas. Gingon sa Isaiah 57 verse 21, wala na ipakigdait miingon ang akong Dios alang sa daotan. Kay ang tanan nga mipalayo sa Dios walay kalinaw. Tan-aw nato sa Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Ang tinapay ay ginawa sa paghalakhak at ang alak ay nagpapasaya sa buhay at ang salapi ay sumasagot sa lahat ng mga bagay. Gihimo ang handaan alang sa katawa. Ang handaan alang sa kalipay, alang sa pagkanta ug pagsadya. Walay muadto sa handaan aron maghilak ug magbanggutan. Ang vino nagalipay sa kinabuhi. Dili mahimong mawala ang bino sa usa ka handaan. Sa dihang bata pa ko sa probensya sa Gyeongsan, kahibalo ba mo unsa ang pinakalami nga pagkaon sa handaan? Kana mao ang tamis nga bino gikan sa bugas. Kining matamis nga ilimnon alang sa tanan kay dili kini makahubog. Ang mga pamilya nag-andam sa ilang kaugalingong bino gikan sa bugas o gidala kini isip ambag sa handaan, og ang mga tawo maghambog. Mas lami ang tamis nga bino gikan sa bugas sa maong pamilya. Apan sa Israel, ang labing importante nga elemento sa handaan mao ang bino. Mainom ang mga tawo og bino ug magsadya. Ang bino magalipay sa kinabuhi. Sa Juan 2, mabasa nato ang kabahin sa handaan sa kasal sa Kana, diin giimbitar si Jesus. Murag adunay connection ang ilang pamilya tungod sa iyang inahan nga si Maria. Busa, mitambong usab si Jesus sa handaan. Apan adunay problema. Nahurot ang bino. Tingali daghan kaayong bisita ang miabot o tingali gamay ra ang bino nga giandam. Sa tunga-tunga sa handaan, nahurot ang bino. Ang nawad-an og bino nagpasabot nga napalong ang kalipay sa handaan. Dili gyud unta ka na angay mahitabo. Usa kadto ka makaululaw kaayo nga panghitabo. Busa, unsa man ang gisulti ni Maria, ang inahan ni Jesus kaniya? Miingon siya, wala na sila'y bino.
ug daw ingon usab siya sa iyang kaugalingon, unsaon man nga dili mubuhat si Jesus. Nahibalo si Maria nga si Jesus dili lamang usa ka ordinaryong tawo kundi ang bugtong anak sa Dios nga gipadala sa Dios. Ug daw nagpasabot siya nga ang mga milagro ug gahom sa Dios igapadayag sa pinaagi kang Jesus sa pipila ka higayon. Sa John chapter 2 verse 4, si Jesus mingon kaniya, "Babae, unsay labot kanimo?" Sa Katolisismo, ang tanan nag-ampo kang Maria, bulahan ka ug ang anak nga natawo gikan sa imong sabakan. Maria, iampo mo kami sa oras sa among kamatayon. Padayon nilang gisulti kini nga pag-ampo. Naulaw sila sa pag-ampo kang Jesus. Mao nga nangayo sila sa iyang inahan nga mohangyo kang Jesus alang kanila. Usa ka butang nga angay natong hinumduman mao nga wala maminaw si Jesus sa hangyo ni Maria. Babae. Ngano mang tawgon sa usa ka tawo og babayi ang iyang kaugalingong inahan? Aduna kini laing kahulugan. Wala kini nagpasabot nga walay pagtagad o nga babayi ra ka. Dili daotan ang pagtawag sa usa ka tigulang nga tawo og tigulang. Sa mga paagi, ang mga Hudyo usab motawag og babayi. Dili sa walay pagtahod nga tono, kundi usa kini ka paagi sa pagpakita og respeto. Unsa may labot? Anak kanako nga nahurot na ang bino? Niadtong mga higayuna, daw gibalibaran dayon sila ni Jesus. Apan sa tinuod lang, atoa si Jesus sa usa ka handaan diin kulang ang bino. May unom ka tadyaw nga bato. Si Jesus miyon kanila, pun-a kini og tubig ang mga tadyaw, ug kini ginapuno nila hantod sa ngabil. Ug siya miingon kanila, kuhaan na ninyo ug dad-an ninyo sa punuan sa kasal. Unsa man ang mahitabo kung tubig ang imong kuhaon dad-on sa handaan, adunay punuan sa handaan. Husto ba? Samtang naglakaw sila, ilang na diskubre nga nahimo kining bino di ay. Ug sa handaan human niya kini matilawi, nangutana siya, diin man gikan kining binuha? Ug miingon kaniya ang tanang tawo na nagdala pag-una sa maayong bino ug unya ang mga dinapit makainom na hangtod matagbaw. May gidalit silang labing ubos nga bino apan ikaw gitaguan mo ang maayong bino hangtod karon. Sa Juan chapter 2, sa dihang nahurot ang bino sa handaan, gihimo ni Jesus ang usa ka bino nga talagsaon kaayo ang kalami para sa handaan. Sama sa usa ka kumbira o handaan ang kalibutan karon, apan sa usa ka handaan nga nahurot ang bino. Sa Kawikaan 14:13, bisan diha sa pagkatawo ang kasing-kasing magsulubon ug ang katapusan sa kalipay mao ang kagul-anan. Sama sa panultihon sa Korea, bisan sa pagkatawo ang utang kay napulo ka milyong peso. Ang tinuod nga kalipay kinahanglan mugikan sa kasing-kasing, apan kung wala kini, nagpahigayon ra ta nga malipayon, ug kung mawala kini mubalik ta sa kasubo. Gipasabot niini nga ang kalipay nga nasinata sa mga tawo diri sa kalibutan kay sama sa usa ka handaan nga nahutdag bino. Si Jesus may naghimo sa labing maayong bino, nagpasabot nga siya ang maghahatag og tinuod nga kalipay ug kalinaw sa mga tawo. Mao kini ang unang milagro ni Jesus. Busa, bisan pa man ang bino naghatag og kalipay sa kinabuhi, walay butang dinhi sa kalibutan nga makahatag sa tinuod nga kalipay sa kinabuhi. Nagsugod kini sa kalipay, apan sa ulahi mapuno kini sa kasakit, kalisod ug kabalaka. Ang handaan sa kasal nga giandam sa Dios lain kaayo kumpara sa handaan nga giandam sa tawo. Nagpasabot kini sa daghang grasya sa Dios nga gihatag sa tawo pinaagi kang Hesukristo. Kini nga grasya dili lamang nagaluwas sa mga kalag ug nagahatag og tinuod nga kalinaw ug kalipay, apan nagahatag usab og walay katapusang kalipay nga mulungtad hangtod sa adlaw sa Dios. Ang kumbira o handaan nga giandam sa Dios dili lang mulungtad og pipila ka oras o pipila ka adlaw.
usa kini kahandaan nga nagtuman sa walay katapusang paglaom sa langit, uban ang walay katapusang kalipay ug pahulay didto sa langit. Sama sa gisulti ni Jesus sa Juan chapter 4 verse 13 hangtod sa 14, miingon si Jesus kaniya, ang tanan nga nagainom niining tubig pagaawon pag-usab, apan bisan kinsa nga moinom sa tubig nga akong igahatag kaniya dili na gayud pagaawon siya, apan ang tubig nga akong igahatag kaniya mahimo diha kaniya nga tuburan sa tubig nga magatubod ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang mga tawo sa kalibutan nauhaw ug naningkamot nga mapuno ang ilang kauhaw pinaagi sa lain-laing matang sa kalipay. Apan sasama sa babaeng Samaritana nga nagkuha og tubig, mingon si Jesus, ang matag tawo nga magainom nining tubig usab kay mauhaw, apan ang bisan kinsa nga nag-inom og tubig nga akong igahatag dili mauhaw hangtod sa kahangturan. Ang tubig nga akong igahatag kanila mahimong usa ka tinubdan nga moabot ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala kini katapos. Ang tubig nga ihatag ni Jesus kay walay katapusan. Aton tan-awon sa Kawikaan chapter 15. Kawikaan chapter 15. Kawikaan chapter 15 verse 15. Kawikaan chapter 15 sa verse 15. Ato kining basahon pagdungan. Ang tanang mga adlaw sa mga sinakit, mga daotan man, apan kadtong adunay malipayong kasing-kasing may kumbira kanunay. Ang tanang mga adlaw sa mga sinakit, mga daotan man, ang mga tawo sa kalibutan nabuhi sa taliwala sa kalisod, kasakit ug paningkamot. Tinuod gayud nga malisod ang mga adlaw, apan kadtong adunay malipayong kasing-kasing may kumbira sa kanunay, kini mao ang kalipay nga gikan sa kasing-kasing, dili kahimtang sa palibot. Mingon sa unang Tesalonica chapter 5 verse 16, managkalipay kamo gihapon. Unsaon nato nga kanunay malipay? Aduna gayoy mga panahon sa kalipay, panahon sa kasubo ug panahon sa kasakit. Apan ang kalipay nga gihatag sa Ginoo mao ang kalipay nga mahimong kanunay magatagamtam bisan unsa pa ang mahitabo. Busa ingon sa gingon, apan kadtong adunay malipayon sa kasing-kasing may kumbira sa kanunay. Sama sa kasing-kasing nga kanunay adunay handaan, ang kalipay ug kasadya dili matapos. Apan sa diha nag-andam ang hari ug handaan sa kasal ug giimbitaran ang mga angay imbitahon, mibiya sila ug wala motambong. Busa gisugo niya ang mga sulugo unog miingon, ani akaron naandam ko na ang pagkaon ang akong mga nati ug mga hayop nga gipatambok nga ihaw ug ang tanan nahikay na gayud ug umari kamo sa kasal, apan mibiya sila. Ang kamatuoran gisugo niya usab ang iyang mga sulugo o nagpakita sa gugma sa Dios. Ang mapailubon nga gugma sa Dios nagaandam sa kaluwasan nga ang mga kalag kay maluwas pinagi sa iyang grasya. Sama sa atong makita sa ikaduhang Pedro, miagi ang taas nga panahon aron mawali ang ebanghelyo gikan sa Jerusalem hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa ikaduhang Pedro chapter 3 verse 8 nag-ingon nga ang usa ka adlaw sa atubang sa Ginoo ingon sa usa ka libo ka tuig, ug nga usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Ang Dios mapailubon og naghulat. Ikaduhang Pedro chapter 3 verse 9 nag-ingon nga dili niya buot nga adunay bisan kinsa nga malaglag kun dili nga ang tanan moabot sa paghinulsol. Ang mga Hudyo nga unang giimbitaran mibiya og wala mudawat sa ebanghelyo. Gilansang nila si Jesus sa krus bisan pa man siya miabot aron sa pagluwas kanila. Kinsa man ang nag-ingon na patya siya? Si Pilato ba ang nagpatay kang Jesus? Dili. Ang mga reliyosong leader sa mga Hudyo mao ang nagpatay kang Jesus. Human sa pagkabanhaw ni Jesus, gibugbog ang mga apostol samtang nagapangwali sa ebanghelyo. Hunong sa pagsulti, ilang giingon kanila, sa 12 ka apostol, si Santiago mao ang unang gipatay. Sa dihang nahibalo si Herodes nga may malipayon ang mga Hudyo sa pagpatay sa mga apostol, iyang giputol ang ulo ni Santiago. Sa mga buhat 7, ang diakonong si Esteban gibato hangtod mamatay. Sa dihang napuno siya sa Espiritu Santo o giwali ang ebanghelyo, gihulga ang mga tinun-an aron nga
hunungon ang pagwali sa ebanghelyo sa matag higayon nga maisugon sila sa pagpaambit niini. Ang mga apostoles miingon sa Gawa chapter 4 verse 19 hangtod sa 20, apan si Pedro ug si Juan mintubag kanila og miingon, kung matarong sa atubangan sa Dios ang pagpatalinog kaninyo labi pa kaysa sa Dios, hukmin ninyo. Kay kami dili makapugong sa pagsulti sa mga butang nga among hikit-an og hindunggan. Mingon ko ayaw pagsulti, gibulalan og priso sila. Wala nila gisalikway si Jesus apan gilutos ug gibunalan ug gipatay ang mga magwawali sa ebanghelyo. Kini ang batasan sa mga Hudyo nga dinapit mao nga gipadala sa Dios kanila ang kasundaluhan sa Roma. Og niadtong AD 70 gipadala niya ang Romano si General Titus nga walay kaluoy sa pagpatay sa 1.1 nga mga Hudyo ug gisunog ang templo sa Jerusalem. Ug kaniadtong 135 AD giatake ni Emperador Hadrian ang Jerusalem ug namatay ang 580,000 nga mga Hudyo. Mao kini ang ikatulong digmaan sa mga Hudyo ug Romano. Giputol niya ang tanan nga mga kahoy nga namunga og prutas sa Israel, tanan nga mga kahoy nga mamunga og prutas sa sulod sa 18 ka kilometro sa Jerusalem. Ang tanan nga mga kahoy nga mamunga og prutas giputol kini nga nagpasabot ayaw na pagpuyo dinhi. Silang tanan gipapahawa. Unsa kadaghan ang pag-antos nga ilang giantos sa 1,900 ka tuig, gipalayas bisan diin sila atoa sa kalibutan. Atol sa World War II, 6 ka milyon na mga Hudyo ang gipatay sa Europe sa mubo nga panahon. Unsa man ang hinungdan? Si Pilato nga sulay sa pagtakas sa pagkasad-an sa pagpatay sa walay sala nga sa Jesus kay naghugas sa iyang kamot. Sa dihang iyang gibuhat kini siya miingon. Mateo 27 verse 24, ako walay sala sa dugo nining matarong, kamo ang mahibalo. Kini nagpasabot, wala ako'y kalabutan nini, tungod kay kamo ang ganahan nga patyon siya. Ug sila mitubag, oo, maayo ka na. Nga nag-ingon sa Mateo 27 verse 25, mahulog nga dugo ka na mo og sa among mga anak. Sama sa giingon nila sa AD 70, sa dihang buhi pa ang mga nipatay ni Jesus, 1.1 milyon nga mga Hudyo ang gipatay. Pagkahuman sa 580 nga mga Hudyo ang gipatay usab. Ug wala pa kini natapos didto. Gipalaya sila bisan asa man sa tibuok kalibutan. Sulod sa 1,900 ka tuig, ang mga Hudyo wala nagitugutan nga magpuyo sa Israel. Ang mga Hudyo atol sa mga crusade, bisan asa moadto ang mga crusades, gipampatay nila ang mga Hudyo. Ang mga anak sa Yawa nga nagpatay kang Jesus. Sa dihang mikaylap ang Black Date sa Europa, ipaksinganlan nila ang mga Hudyo nga nag-ingon. Ang mga Hudyo mao ang nagpakalat sa sakit ug gihinluan nila ang mga atabay ug gipatay sila sumala sa mga bakak nga pasangil. Niini nga paagi ug sa ingon nga paagi sulod sa halos 2,000 ka tuig, daha mga Hudyo ang napatay nga hapit mawala na sila sa kalibutan. Ngano man, kini ang pagbayad sa pagdumili sa kumbira nga giandam sa Dios. Kini usab usa ka butang nga kinahanglan nato nga hunahunahon. Ang silot nga miabot sa mga Hudyo nga nagsalikway kang Hesukristo gipakita nga usa ka buhi nga leksyon alang sa tanan nga mga tawo dinhi sa kalibutan. Gipakita niini kung unsa kadako nga sala ang pagsalikway sa imbitasyon sa Dios ug unsa ang gipasabot sa giimbitahan sa kumbira sa Dios nga nagpasabot gusto sa Dios nga hatagan ang mga makasala nga tawo sa tinuod nga kalinaw ug kalipay, kinabuhing walay katapusan ug paglaom. Apan gisalikway nila ang grasya sa Dios. Gipatay nila ang tanan nga mga propeta nga gipadala sa Dios. Gipatay nila ang mga apostoles, ilang giluto sila. Naibalaan na nato ang gidak-on sa silot ingon sa resulta sa pagdumili sa grasya sa Dios. Ug wala kini matapos didto. Karon samtang gipangwali ang ebanghelyo sa tibuok kalibutan, gisalikway sa mga tawo ang grasya sa Dios. Tan-awa, giandam ko na ang akong kumbira. Nag-imbita sa mga tao sa kumbira sa kasalan. Ginatawag sila aron sa pagtuo. Ang ebanghelyo sa grasya nga gihatag sa Dios kanato, ang dako nga grasya nga iyang gihatag pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang bugto nga anak, kini nga ebanghelyo sa Dios nga nagpahayag nga siya naghatag sa kinabuhing dayon ug ang paglaom sa pagsulod sa langit gipadayag.
Bisan pa adunay sala sa pagdumili niini. Walay sala nga moral nga dili mapasaylo ang tawo. Kini tungod kay natuman na ni Jesus ang walay katapusang pagtubos alang sa tanan niini sa krus. Apan unsa man ang mahimo nga solusyon sa pagsalikway sa grasya sa Dios pinaagi ni Hesukristo? Wala. Walay lain gawa sa walay katapusan nga kalaglagan. Atong tan-awon sa Lucas chapter 14. Lucas chapter 14 sa verse 16. Lucas chapter 14 verse 16. Apan siya miingon kaniya, may usa ka tawo nga nagbuhat og usa ka dakong panihapon ug nagdapit siya og daghang mga tawo. Ug gisugo niya ang iyang ulipon sa takna sa ting panihapon sa pag-ingon kanila nga mga dinapit, umari kamo kay ang tanan mga butang andam na ug silang tanan nagtingob sa pagsugod sa pagbalibad. Ang nahauna og miingon kaniya, nipalit ako og usa ka luna sa yuta ug kinahanglan ko moadto sa pagtan-aw, nangaliw po ako nga imo akong pabalibaron. Ug ang usa miingon, nakapalit ako og 5 ka pares nga mga baka ug moadto ako sa pagsulay kanila. Gipangaliw po ko kanimo nga imo akong pabalibaron. Ug ang usa miingon, nangasawa ako ug busa dili ako makaadto. Karon parehas kini nga istorya dinhi. Giingon dinhi may usa ka tawo nga nagbuhat apan ang hinungdanon nga punto dinhi mao giunsa niya pagdapit ng mga tawo pagkahuman sa giandam niya nga usa ka kumbira. Gipadala niya ang iyang sulugoon aron sultihan ang magiimbita. Dali kay andam na ang tanan. Ug silang tanan nagtingob misugod sa pagbalibad. Ang usa miingon, nakapalit ako og usa ka luna sa yuta, kinahanglan ko nga moadto sa pagtan-aw. Nipalit ka og yuta, naabang moagaw nini. Kung makapalit ka og yuta, igo na kini. Ano man kinahanglan pa ka moadto? Sakto ba kini? Mao ang usa niingon, nakapalit ako og 5 ka pares nga mga baka. Ang 5 ka pares nga bakang lalaki napulo ka bakang lalaki, di ba? Apan kung napalit na nimo kini 5 ka baka, nasulayan na nimo kini. Ano man kinahanglan pa ka nga moadto? Unsa pa may buhaton? Naningkamot sila sa pagpangatarungan. Ang usa miingon, nangasawa ako, giingon niya nga tungod kay naminyo siya sa iyang asawa ug kinahanglan malipay ang iyang asawa, dili siya makaadto. Tinuod gayud, adunay daghang hinungdan nga dili moadto, di ba? Apan ano ka na mahimong hinungdan aron sa pagsalikway sa espesyal nga kumbira alang sa kasal nga giandam sa hari? Dili ka na mahimo. Kini ang dili makatarunganon nga mga hinungdan nga gihimo sa mga nagsalikway sa ebanghelyo sa grasya sa Dios nga giwali. Kinahanglan kong mobiya sa pagtan-aw sa akong bukid. Nakapalit ako og 5 ka pares nga mga baka ug moadto ako sa pagsulay kanila. Ug sa Mateo, kini nag-ingon nga usa ka adlaw sa pagpanarbaho, mibiya sila. Ang usa miadto sa bukid ug ang usa sa iyang panginabuhian. Dili ako makaadto tungod kay nangasawa nako. Alang sa mga lawas ng butang sa kalibutan, material nga mga butang ug kalipay sa unod, gisalikway nila ang dako nga grasya nga gusto ihatag sa Dios. Ang kubira nga giandam sa Dios. Nagtanyag siyang sa walay katapusan nga kalipay ug kalinaw, ug bisan ang mahimayaon nga paglaom sa pagsulod sa gingharian sa langit. Wala nagandam ang Dios og kumbira nga matapos lang sa pipila ka oras. Wala mahibalo ang mga tawo kung unsa ka kini kadako nga sala nga gisalikway kini. Ang Dios kay nag-andam og usa ka grasya pinagi sa paghalad sa iyang bugto nga anak aron ang tanan nga tawo maluwas. Ug samtang ang ebanghelyo sa grasya gipahayag, nanawagan siya sa mga tawo nga moanhi sa Dios ug moapil kini nga kumbira sa grasya sa Dios. Ang bayad alang sa paglimod sa imbitasyon sa Dios makahaladlo kaayo. Kini usa ka makasubo nga butang sa walay katapusan nga kasubo. Murag ang mga tawo wala makasabot niini.
Mao nga sa John chapter 3 verse 16 nga nag-ingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong. Gihatag sa Dios ang iyang bugtong nga anak ingon nga usa ka halad pagtubos alang sa tanang mga tawo sa kalibutan ug sa pag-ula sa iyang bililhon nga dugo hangtod sa kamatayon sa cross. Gituman niya ang buhat sa walay katapusan nga pagtubos sa mga sala sa tanang mga tawo. Alang sa mga makasala nga nahimong kaaway sa Dios tungod sa sala, gituman ni Jesus ang buhat sa pagpasiguli sa Dios pinagi sa kamatayon sa cross. Gusto sa Dios nga dili lamang makig-uli kanato sa iyang kaugalingon, aron hatagan usab kita sa kaluwasan ug niining katingalahang grasya ug panalangin nga nagtugot kanato sa pagsulod sa gingharian sa Dios sa hangturan, apan daghang mga tawo ang nagsalikway dayon ug mitalikod gikan niini nga grasya sa Dios. Nibal-an nato kung unsa ang bayad sa pagsalikway niini. Alang-alang sa mga butang sa unod, sa mga kalipay sa unod, sa pagpangita sa katigayunan nga naghuna-huna nga mabuhi ug maayo dinhi sa kalibutan, tungod niini nga mga butang dayag nga gisalikway nila ang grasya sa Dios. Sa John chapter 3 verse 3 nga nag-ingon, si Jesus mitubag ug miingon kaniya, sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo, gawas kung ang tawo magapakatawo pag-usab dili siya makita sa gingharian sa Dios. Ang maluwas mataw pag-usab ug makadawat sa walay katapusang kinabuhi parehas lang og kahulugan. Ang importansya sa pagpakatawo pag-usab mao kung giunsa ang unod maipakatawo sa makausa. Ang pagkatawo sa espiritu kay panalagsa nga mahitabo usab sa tibuok nga kinabuhi. Usay ang usa ka tawo nagampo nga nag-ingon, Dios tuguti ako nga maipakatawo pag-usab niining panahona. Natawo ba usab kita tungod lang sa atong gibati? Kini ba usa ka buta nga mahitabo panalagsa? Ang maipakatawo pag-usab usahay lamang mahitabo. Kung kinsa ang ganahan nga maipakatawo pag-usab, usa ka tawo nga wala makasabot kung unsa ang gipasabot nga maipakatawo pag-usab. Ang hinungdan nganong gisalikway sa mga Israelita si Jesus tungod kay wala sila interes sa kalag. Wala nila masabti ang butang sa kaluwasan, ni ang kinabuhing walay katapusan, ni ang paglaom nga muadto sa langit. Ang ilang gilauman lamang mao ang pag-abot ni Kristo sa kupon niya nga Roma ug himuong gawas na ng Israel tungod kay naghulat sila sa usa ka Kristo nga himuon kining kalibutan sa usa ka lugar diin sila mabuhi nga maayo, ug tungod kay si Jesus wala nagpasakop sa Roma ni naghatag sa kanila og kagawasan, sila miingon dili kini mao Mesiyas nga atong ipabot. Busa gisalikway nila siya. Ug unsa ang bayad ngadto? Hingpit nga guba ang Israel sa Roma. Sulod sa 2,000 ka tuig kay nag-anto sila sa usa ka makalilisang nga kasaysayan hangtod sa punto nga ang nasod halos mawala na sa yuta. Nahulog ang Israel tungod sa sala, apan miingon ang Dios nga ibalik niya sila aron ipakita nga ang Dios kay buhi. Sa Ezekiel chapter 38, makita nato ang dramatikong pagpasiguli sa nasod sa Israel dili tungod kay ang Israel kay dapat pagakaluyan. Ezekiel 36:22, ako wala magbuhat niini tungod kaninyo o balay sa Israel kundi tungod sa balaan nakong pangalan nga inyong gipasipad-an sa taliwala sa mga nasod din ako miadto. Ang katawan sa Israel kay nagdala sa ngalan ang balay sa Dios. Busa sa dihang nahulog ang nasod sa Israel, nangutana ang mga tao, patay na ba ang Dios? Nganong ayuta nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan kay gitamak-tamakan sa mga hintilog na himong desyerto, apan sa diyang gipasiguli sa Dios ang nasod sa Israel o ang yutang biniyaan kay nahimong sama sa tanaman sa Eden pag-usab kini kay aron ipakita nga ang Dios kay buhi. Busa sa Ezekiel 36 miingon, ako wala magbuhat nini tungod kaninyo o balay sa Israel kundi tungod sa balaan na akong ngalan nga inyong gipasipad-an sa taliwala sa mga nasod diin kamo miadto para sa balaan nga ngalan sa Dios aron mapanrud-an nga ang Dios kay buhi. Apan karon dili lamang sa Israel kundi ang mga tawo sa tibuok kalibutan kay ginasalikway ang grasya nga gihatag sa Dios.
Ngano man, busy sila. Busy sila sa mga butang niining kalibutan na. Nga wala na sila'y panahon o luna para makig-ambit sa grasya sa Dios. Ang ilang mga mata kay nakatutok sa kalibutan ug ang ilang mga tiil paspas nga nag-apas niini. Apan unsa niining kalibutan na ang pwedeng mahimong rason aron isalikway ang kumbira sa Dios? Unsang rason ang pamatarong niini? Siyempre, walay rason. Sa Hebreo chapter 2 sa verse 3, unsaon ta paglikay kung talikdan ta ang ingon nga pagkadako nga kaluwasan. Buot ipasabot niini nga ang tanang gibuhat sa Dios, paglalang sa langit ug yuta ug pagdumala sa kasaysayan sa tawo, natuman lamang pinagi sayang pulong ug gahom. Apan adunay usa ka butang nga dili mabuhat pinaagi lamang sa pulong ug gahom sa Dios. Ang kaluwasan sa kalag sa usa ka makasasala. Kung kini kay mabuhat pinaagi lamang sa iyang pulong ug gahom, nganong ipadala pa sa Dios ang iyang bugtong nga anak sa tawhanong unod ug tugutan ang walay sala nga magantos sa krus ug magpaaga sa iyang dugo. Tungod kini kay wala nay laing pamaagi. Tungod sa sama sa giingon sa Roma chapter 6 verse 23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kung dili bayaran mismo sa Dios ang sala ug tugutan lang niyang maluwas ug makasulod sa langit ang makasasala, ang Dios kay mahimong usa ka dili matarong ug dili makatarunganon nga Dios. Sama sa giingon sa ikaduhang Timoteo 2 verse 13, siya magapadayon nga matinumanon kay siya dili makalimod sa iyang kaugalingon. Sakto. Unya ang Dios kay makahimo og usa ka dili matarong nga Dios. Pero ang Dios kay matarong ug makatarunganong Dios. Ug kini ang iyang hustisya, nga hukman ang mga makasasala ug dalhon sila paingon sa impierno. Kung dili hukman sa Dios ang makasasala ug dili sila moadto sa impierno, ang bahin sa Dios kay dapat mabayaran ang bayad sa sala ug adunay usa lamang ka paagi, kinahanglan ihatag sa Dios ang iyang bugtong nga anak ingon nga sakripisyo bisan hangtod sa kamatayon. Dili ba katingalahan nga kung wala kini nga pamagi kay walay kalag nga maluwas hangtod sa hangtod? Busa gitawag kini sa Biblia ingon nga niini kadako nga kaluwasan. Hebreo chapter 2 verse 3, kung talikdan ta ang ingon nga pagkadako nga kaluwasan, but ipasabot kay walay pagtagad. Gihuna-huna nga kini kay gamay nga butang, gihuna-huna nila kini nga walay bili. Kung ang mga tao magsalikay sa grasya sa unsaon nila paglikay sa silot tungod niini, walay pamaagi aron makalikay bisan unsang moral nga sala, bisan pag usa ka tawo kay makapatay og gatusan ka tawo kay mapasaylo gihapon pinagi sa dugo ni Hesus. Sakto ba? Walay sala nga mahimo ang tawo nga dili kayang hinluan sa dugo ni Hesus pinagi niagas sa krus. Pero ang sala sa pagdumili sa pagtuon nining grasya kay ang butang nga dili pwedeng mapasaylo sa Dios. Nasabtan ba? Sa Hebreo chapter 2 verse 3, unsaon ta sa paglikay kung talikdan ta ang ingon nga pagkadako nga kaluwasan? Nga sa sinugdan gisulti pinaagi sa Ginoo, gipamatud-an kanato pinaagi kanila nga mga nagpakadungog. Ang mga tinuod nga nakaamgo sa ebanghelyo ang nakahibalo kung unsa ka maayo o kahibulungan gayud kini. Dili nato bug-os maipasabot kung unsa gayud ka kahibulungan ang ebanghelyo nga atong gisangyaw. Kini kay espesyal nga imbitasyon sa Dios. Sa tanaman sa Eden, si Adan ug si Eva ni kaon sa kahoy, giila sa maayo og daotan. Ang mismo nga kahoy nga gingon mismo sa Dios nga dili sila mokaon niini, mahatagan unta sila og kinabuhi nga walay katapusan gikan sa kahoy sa kinabuhi, apan gipili nila ang laing kahoy ug sila kay namatay. Mas gipili gihapon sa mga tawo nining kalibutan na ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa daotan kaysa kahoy sa kinabuhi. Busa gitintal sila sa yawa nga nagaingon, sulahi kini, lami ang lasa niini, dili ka gayud mamatay. Kini ang pagtintal ni Satanas. Kabalo ba mo kung pila ka tawo ang gitintal sa yawa karon aron pugngan sila nga motuo sa grasya sa Dios gamit ang walay pulos nga mga butang nining kalibutan? Atong tanawon sa unang Juan chapter 2. Unang Juan chapter 2. Unang Juan chapter 2 verse 15 hangtod sa 17. Basahon nato pagdungan.
Dili ninyo higugmaon ang kalibutan bisan ang mga butang nga anaa sa kalibutan. Kung ang uban mahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala kaniya. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang mga kailibgon sa unod ug ang mga kailibgon sa mga mata ug ang pagpangandak sa kinabuhi dili iya sa amahan kun dili iya sa kalibutan. Ug ang kalibutan nagaagi ug ang mga kailibgon niini apan ang nagabuhat sa kabubot-on sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Ang kalibutan, miingon si Jesus, ang prinsipe niining kalibutan kay ang yawa. Ang daotang espiritu nga nagmando niining kalibutan kay sa Efeso chapter 2 verse 2, prinsipe sa kagamhanan sa hangin. Gigamit sa yawa ang mga butang sa kalibutan aron limbungon ug tintalon ang mga tawo ug gidala sila paingon sa impyerno. Gipugngan niya silang mutuo sa dako nga kahibulungang grasya o gugma. Busa, dili ninyo higugmaon ang kalibutan. Bisan ang mga butang nga anaa sa kalibutan, kung ang uban mahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala kaniya. Kung gihigugma nato ang kalibutan, wala gayud nato masabti ang gugma sa Dios. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang mga kailibgon sa unod, ug ang mga kailibgon sa mga mata ug ang pagpangandak sa kinabuhi. Sa dihang mitan-aw si Eva sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa daotan, sa dihang gitintal siya sa yawa, sa dihang siya kay nadani na unsay iyang nakita. Genesis chapter 3 verse 6, ang kahoy maayo nga kanon nga kini makalipay sa mga mata. Mura og kung iyang kanon kini kay mahimo gayud siyang sama sa Dios. Takos tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon. Busa, kini ang tinguha sa kalibutan. Dili iya sa amahan. Dili kini ang gusto ihatag sa Dios kanila. Kun dili iya sa kalibutan, ug ang kalibutan nagaagi ug ang kailibgon niini dili lamang kini basta nagaagi. Ang mga nahulog niini kay diretso paingon sa impyerno. Apan ang nagabuhat sa kabubot-on sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Unsa ang kabubuton sa Dios? Sa Juan chapter 6 verse 40, kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tagsa-tagsa nga makita sa anak ug motuo kaniya may kinabuhi nga walay katapusan. Sa wala pa namatay si Jesus, nagampo siya sa katapusang pagampo dito sa Gethsemane. Matthew 26 verse 39. Ang kabubuton sa amahan kay para sa iyang bugtong nga anak nga walay sala nga namatay, para mapasaylo ang atong mga sala hantod sa hantod ug luwason ang atong mga kalag. Ang kabubuton sa Dios kay kita motuo niini nga kamatuoran ug makadawat sa kaluwasan. Apan ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios kay magapadayon sa walay katapusan. Gingon niya, kita kay nagakinabuhi kauban sa Dios hantod sa hangtod. Para sa mga butang sa kalibutan nabuhi kita diri. Apan kini kay mga temporaryo nga panginahanglanon lamang para sa atong kinabuhi. Dili kini mao ang tumong sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili mabihag ang atong kasing-kasing nini. Ang salapi kay kinahanglan paningkamutan uban ang kakugi ug dili nato ang higugmaon ang salapi. Sa unang Timoteo chapter 6 verse 10, kay ang gugma sa salapi mao ang gamot sa tanang kadautan, nga ang uban tungod sa pagkaibog nini nasalaag sila gikan sa pagtuog nga tungob sila sa ilang kaugalingon. Ang mga tawo nalimbungan o nadala sa mga butang nga makita sa mga unod nun og material. Ganahan ang Dios nga hatagan kita og daghang grasya, kinabuhing walay katapusan ug paglaom nga makasulod sa gingharian sa langit. Ang pagtambong sa kumbera sa Dios mao ang pagluwas sa atong mga kalag ug pag-angkon sa kinabuhing walay katapusan. Ganahan ang Dios nga hatagan kita sa iyang pakigdait ug kalipay hangtod sa kanturan sa langit. Apan ang mga tawo sa kalibutan nakatutok lamang sa mga butang nga makita. Kung unsa
ang mga unod nun. Sa pagpaningkamot, sa pagkabuot niini nga mga butang, sila napakya sa pagsabot sa walay katapusang espirituhanong nga mahimayaon nga grasya nga tinguha sa Dios nga ihatag kanila. Ilaha kining gisalikway tungod sa mga butang sa kalibutanong nga dili magdugay ug unya mahanaw. Kadtong nakalimot niini kay makadungog sa Mateo chapter 25 verse 41, pahalayo kamo kanako mga dautan ngadto sa kalayo nga walay katapusan nga gitagana alang sa Yawa ug sa mga manulunda niya. Walay nahibilin kundili ang walay katapusan kalayo sa impyerno. Ang mga tawo nga ganahan nga malipay sa kalibutan moingon, kining kalibutan makalingaw ug ang kinabuhi maayo. Nganong ang akong kalag kinahanglan maluwas o moadto sa langit? Kung makakaon ako og maayo ug makapuyo nga maayo dinhi, igo na kana. Hain ang langit human sa kamatayon, asa ang impyerno? Ug ila kining gibaliwala. Ang Biblia nag-ingon nga labi pang masayon nga ang usa ka kamelyo mulusot sa mata sa usa ka dagom kaysa sa usa ka dato nga mosulod sa gingharian sa Dios. Mateo chapter 19 verse 24. Tinuod gayud kini. Maluwas ba ang mga adunahan? Dili. Unsa para kaninyo, mas maayo ba kung natawo ka sa usa ka adunahang pamilya? Sa imong hunahuna, mas maayo ba nga matawo isip anak sa usa ka chairman sa usa ka kumpanya? Kana usa ka direkta nga dalan padulong sa impyerno. Nahibal-an ba ninyo kana? Nagkinabuhi ako ingon nga kabus sukad sa pagkabata apan sa paghinumdom kadto mao ang dakong panalangin. Kini giingon, bulahan kamo nga mga kabus. Lucas chapter 6 verse 20. Ang Biblia wala nag-ingon nga ang dato kay gipanalanginan. Kini nag-ingon, apan alaot kamong mga dato kay ang iyang kalipay nadawat na ninyo. Sa Lucas chapter 6 verse 24. Sa Santiago, karon mga dato managpanghila kamo og managpatyabaw kamo tungod sa mga pagkaalaot nga moabot kaninyo. Mao nga kung ginabuhat nato ang misyon sa tibuok kalibutan, lisod magsangyaw sa dato nga mga nasod. Lisod kini mabuhat. Ginalantaw kita nila nga ubos ug wala ginadawat ang panagsangyaw sa ebanghelyo. Ang kalibutan malipayon ug makalingaw. Ang mga magtutuo ni Hesus kay dili malipayon. Kana mao ang ilang gihuna-huna. Mosimba sila, maglingkod, magampo ug mokanta, apan kita magdula ug mugawas kung Domingo. Di ba kini mas makalingaw? Ang mga tawo nga mituo kang Hesus kay sama sa mga buang ug makaluluoy tan-awon. Mao kini ang gisulti nila. Apan tan-awon nato kung kinsa ang tinuod nga makaluluoy. Ang mga Israelita wala lamang nagsalikway sa imbitasyon sa hari kundi nagdakop usab sa mga sulugoon nga iyang gipadala. Maltratar kanila ug nagpatay kanila. Mao kini ang kasaysayan nga gisilutan sila tungod niini, di ba? Ang katawhan sa Israel mao'y gipili nga katawhan sa Dios, apan nagkatibulag sila sa tibuok kalibutan ug nadawat nila ang sumpa sulod sa 1,900 ka tuig. Tinuod nga 6 ka milyon ka mga Hudyo ang namatay sa Europe sulod lamang sa pipila ka tuig sa panahon sa World War II. Ngano? Tungod sa sala sa pagsalikway kang Kristo. Pinaagi sa kasaysayan sa nasod sa Israel, gipakita sa Dios kanato ang tinuod nga pagtulunan nga kini nga sala magadala kanato ngadto sa walay katapusang kalaglagan. Padayon nga nagatambong sa simbahan ang mga tawo, apan kumusta kini? Kugihan silang mosimba, motambong matag Domingo sa walay pakyas, mokanta og mga himno, magampo ug mohatag mga halad, apan nadungog ba ninyo ang ilang mga pagampo? Unsa ang ilang mga paghangyo? Dios, palihog, himo ang malampuson ang negosyo sa akong bana. Hinaot nga makahuman ang akong mga anak sa mayong eskwelahan, makasulod sa mayong kumpanya. Taturon og maayo sa maayo nga pakinabuhi ug unta mahimong maayo ang tanan. Palihog ihatag kanamo kini nga tanan. Kining tanan kay mahitungod sa mga butang unod. Nahibalo ba kamo niini?
Parehas ra kini sa pagpangayo og mga panalangin gikan kang Buddha. Nagampo ba sila sama niini? Palihog tuguti ako nga maipakataw pag-usab, palihog luwas ako. Dili, moingon sila. Nakadawat ko niini tungod kay mitambong ko sa simbahan. Ngano magampo pa man ko para niini? Ang mga Kristiyano karon kay wala na magtagad sa kaluwasan. Wala sila magtagad kung unsaon ang maipakataw pag-usab. Ang mga Hudyo nga mipatay kang Jesus nga nagpapunggot sa ulo ni Juan Bautista kinsa nagpamatuod mahitungod kang Jesus, ilang gilutos ang mga apostoles ug gisupak sila pag-ayo. Atong tan-awon ang Mateo chapter 23. Mateo chapter 23 sa verse 27 hangtod sa Mateo chapter 23 sa verse 37 hangtod sa 38. Mateo chapter 23 verse 37 hangtod sa 38, basahon nako. O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga manalagna ug nagabato sa mga sinugo diha kanimo, makapila nga buot kung tigumon ang imong mga anak, ingon sa usa ka himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso sa ilalom sa iyang mga pako, ug wala kamo buot ania karon ang inyong mga balay ginabilin kaninyo nga gunob. Si Jesus misulti sa mga Hudyo nga gisalikway kaniya. Nisalikway kaniya, O Jerusalem, Jerusalem. Ang Jerusalem mao ang labing importanteng dapit diin ang mga Israelita nag-alagad sa Dios. Kini mao ang dapit diin ang templo ug diin ang saad sa Dios. Apan unsay gibuhat sa Jerusalem? O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga manalagna ug nagabato sa mga sinugo diha kanimo. Ang Dios nagsugo sa mga propeta balik-balik, apan gipatay nila siya. Nagabato sa mga sinugo diha kanimo. Ang Dios nagsugo og daghang mga propeta, apan ilang gipatay ang tanang mga propeta. Makapila nga buot kung tigumon ang imong mga anak, ingon sa usa ka himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso sa ilalom sa iyang mga pako. Siya nag-ingon, ikapila ko nagsulay sa pagtigom sa katawhan sa Israel ngadto sa akong grasya. Sama sa usa ka himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Wala kamo buot. Ani karon? Ang inyong balay ginabilin kaninyo nga gunob. Kadtong nagsalikway sa grasya sa Dios kay walay paglaom. Sa inyong hunahuna, ang Israel lamang ba ang sama niini? Karon sa katapusang higayon ng ebanghelyo padayon nga nagisangyo sa tibuok kalibutan. So da magpatigayon tag Bible sermon, kita mo ingon, umari kamo kay ang tanan mga butang andam na. Nag-ingon ta nga ngadto kanila nga ang grasya kay para sa tanan aron sila kay maluwas. Andam na kini tungod kay ang bugdo nga anak sa Dios namatay na sa cross. Busa dali. Duol sa lamesa sa Dios. Apan bisan pa kung kita mo ingon niini, dili sila interesado. Moingon lamang sila, pagtuo lamang og maayo ug adto ka sa langit. Maayo ra nga maadto ko sa impierno. Nagsulti sila nga walay pagtagad sama niini. Tan-awon nato sa Mateo chapter 22. Atong tan-awon sa Mateo chapter 22. Mateo chapter 22 sa verse 8. Ug nag-ingon sa iyang mga ulipon sa pagkamatuod ang kasal nahikay na, apan ang mga dinapit dili mga takos. Busa pangadto kamo sa mga kinasangan sa mga dalan ug ang tanan nga hingkit-an ninyo dapitan ninyo sa kumbira sa kasal. Ug sa nagpanlakaw kadtong mga ulipon sa mga dalan, ilang gitigom ang tanan nga hisugatan nila mga daotan ug maayo. Ug ang kan-anan sa kasal na puno sa mga dinapit ug sa misulod ang hari sa pagtan-aw sa mga dinapit, hingkit-an niya dito ang usa ka tawo nga wala magsulob sa bisti nga alang sa kasal. Ug siya miingon, abyan nganong misulod ka dinhi nga wala ikaw magbistis nga alang sa kasal? Ug mihilom siya. Unya ang hari nag-ingon sa mga sulugoon, gapusan ninyo siya sa mga tiil ug sa mga kamot ug gisalibay ninyo sa kangitngitan sa gawas, didto mahitabo ang paghilak ug ang pagkagot sa mga ngipon. Kay daghan ang mga ginapanawag apan riyot lang ang mga napili.
Ang unang mga tawo nga dinapit kay mga Hudyo apan ilang gisalikway ang grasya sa Dios o gilansang si Kristo nga mianhi aron sa pagluwas kanila. Ilang gilutos, gipatay ug nakig-away batok sa mga apostolis nga nagsangaw sa ebanghelyo. Bisan karon, kadaghanan sa mga Hudyo ang wala motuo kang Hesus. Nakaadto ako sa Israel sa tulo ka higayon ug sa katapusan nga higayon miadto ako sa pagsangyo sa ebanghelyo. Nagpatigayon ako sa Bible seminar sa pila ka adlaw sa usa ka hotel sa kibbutz duol sa dagat sa Galilea nga may 20 ka mga pastor nga Hudyo ug 20 ka asawa sa mga pastor nga kung sumahon anaa sa 40 ka tawo. Miadto usab ako sa mga iglesia nga ilang gialagaran, nagtuo ko nga naluwas ang mga magtotoo nga Hudyo apan wala pa gayud. Kadaghanan kanila samara sa mga simbahang Pentekostal. Gakanta lamang og kusog ug nagbuhat sa samang mga butang. Wala lamang gisalikway sa mga Hudyo si Kristo, kundili bisan kadtong mga Hudyo nga nagtuo kang Hesus wala usab makasabot sa hingpit sa ebanghelyo. Talagsaon gayud kini nga butang. Karon, mao ang bulawanong panahon o golden age sa Kristyanismo. Daghan ang mga simbahan, daghang membro ug daghang mga pastor ug mga pagsimba kay elegante ug nindot kaayo tan-awon. Sa gawas, dako ug nindot kaayo kini tan-awon. Apan lisod makakita og tawo nga tinuod gyud nga naipakatawo pag-usab. Ngano man kaha kini? Sila mismo ang nagsalikway sa grasya sa Dios. Dili lang kay mibalibad sila sa pagtuo sa kumbira, kundili gidakop pagayod nila ang mga alagad nga gipadala sa hari, gipakaulawan o gipatay. Busa, gipadala sa hari ang iyang mga sundalo, gilaglag kadto mga mamumuno o gisunog ang ilang syudad. Mao nga gisunog sa Dios ang Israel o gipatibulaag sila sa tibuok kalibutan ug siya miingon, busa pangadto kamo sa mga kinasang-an sa mga dalan ug ang tanan nga hingkit-an ninyo dapitan ninyo sa kumbira sa kasal, sa mga kinasang-an sa mga dalan. Kadtong mga tawo nga unang gidapit kay mga espesyal nga mga tawo. Sila ang pinili nga nasod sa Dios, ang mga Israelita, di ba? Karon kung moadto ka sa mga highway, nagkalain-laing matang sa mga tawo ang nangagi diha. Adunay mga tawong dungganon, dato, kabus, maayo ug daotan. Pangadto kamo sa mga kinasang-an sa mga dalan, ug ang tanan nga hingkit-an ninyo dapitan ninyo sa kumbira sa kasal. Ang pulo nga ug ang tanan nga hingkit-an ninyo nagpasabot nga dili na nimo piliun kung kinsa silang matang sa tawo, dad-a sila ang tanan nga hingkit-an ninyo. Ug sa nagpanglakaw kadtong mga ulipon sa mga dalan, ilang gitigom ang tanan nga mga sunggatan nila, ang daotan ug ang maayo ug ang kan-anan sa kasalanan sa mga dinapit. Ang mga dalan nagpasabot sa tibuok kalibutan, sidlakan, kasadpan, amihanan, habagatan. Sadyang giwali ni Apostol Pablo ang ebanghelyo ngadto sa mga Hudyo, gilutos siya sa mga Hudyo ug gisulayan pagpatay. Busa unsay giingon ni Pablo? Apan kay gisalikway ninyo ug gihukman ninyo ang inyong kaugalingon nga dili tako sa kinabuhi nga walay katapusan, anya karon mangadto kami sa mga Hentil. Natural nga unang iwali ang ebanghelyo ngadto sa mga Hudyo, mao nga gihimo kana ni Pablo. Apan tungod kay gisalikway nila kini, mibalhin siya karon ngadto sa mga Hentil. Sa dihang nagwali na siya sa mga Hentil, gidawat nila pag-aayo ang ebanghelyo. Busa, ang mga Hentil mao ang tibuok kalibutan gikan sa sidlakan, kasadpan, amihanan o habagatan. Mingon siya, ang tanan nga hingkit-an ninyo dapitan ninyo sa kumbira sa kasal. Kini mao ang kahibulungan nga grasya sa Dios. Tan-awon nato pag-usab ang ebanghelyo sumala ni Lucas sa Lucas chapter 14 sa verse 21 hangtod sa 23. Lucas chapter 14 verse 21 hangtod sa 23. Lucas chapter 14 verse 21 hangtod sa 23, og ang ulipon mipauli og misugilon sa iyang agalon niining mga butanga. Unya ang pangulo sa panimalay sanglit nasuko miingon sa iyang ulipon, lumakaw ka
gilayon sa mga kadalanan ug sa mga agianan sa lungsod ug dad-anganhi ang mga kabus ug ang mga bakul ug ang mga buta ug ang mga piang ug ang ulipon miingon, Ginoo, ang tanan nga imong gisugo natuman ug bisan pa adunay gihapon ing dapit ug ang agalon miingon, umadto ka sa kadalanan ug sa mga siniklatan ug piliton mo sila sa pagsulod aron mapuno ang akong balay. Karon nagdapit sila og mga tawo sumala sa giingon nga ang tanan nga hingkit-an ninyo. Apan miingon usab nga aduna pay dapit. Mao nga nangadto sila sa mga dalan ug gipadayon ang mga kabus, ang mga piang, ang mga buta ug mga bakul. Gwapo man sila o dili, adunahan man o kabos, wala gayoy pagpili o pagpihig. Bisan pa niana aduna pay dapit, naapay bakante. Mao nga giingon, umadto ka sa kadalanan ug sa mga siniklatan ug pagapiliton mo sila sa pagsulod aron mapuno ang akong balay. Ang pulo nga pagapiliton nagpasabot nga ipugos gayud, dasigon ug awhagon nato sila pag-ayo ug dadon sila dinhi aron mapuno ang akong balay. Kung una-hunaon nato kining pulo nga ang Dios padayon nga nagtawag sa mga tawo aron mas daghan pa ang maluwas. Kinatong buhaton kining maong buluhaton. Kinsa man ang ulipon, kita ang angay mubuhat niining mga buluhaton. Samtang nakahibalag kita og mga tawo, isulti nato ang ebanghelyo nga atong giwali. Sa bisan unsa nga paagi ato silang tultulan aron maluwas. Kung dili sila maminaw ato sila nga pugson o awhagon sila pag-ayo. Ang usa ka magwawali kinahanglan nga adunay kaisog ug dili maulawon. Nasabtan ba ninyo kini? Maminaw man sila o dili, ayaw kamo pagkawala sa paglaom. Padayon lang gayud. Samtang nagpadayon kamo, makahuna-huna sila nga nganong kining tawhana kay padayon sa pag-awhag kanako. Wala man siya makuha gikan kanako. Sigurado importante gayud kaayo kini. Ug tungod niana adunay mga tawo nga madani sa pagpaminaw. Samtang nagpadayon ka, ang Dios motabang sa ilang mga kasing-kasing aron makadawat sila sa kaluwasan. Kung dili nato iwali ang ebanghelyo ug magpakahilom lang kita, kinsa man ang maluwas, bisan usa ka tawo walay maluwas. Bisan pa sa atong dako nga paningkamot, dili daghan ang mga tawo nga maluwas. Apan kung itak-om nato ang atong mga baba, wala gayoy bisan unsa nga maluwas. Gawas kung ang mga unang naluwas aduna gayoy kadasig o pagpailog sa pagampo sa pag-ayo sa paghago ug maayo sa pagwali sa ebanghelyo, gawas kung magsakripisyo para niini ug sa pagluwas sa mga nangawala nga kalag, kung wala kini walay mga tawo nga maluwas. Adunay pipila ka mga pastor nga nag-ingon nga bisan pa kung magwali sila og naghimo ni ana nga butang, wala gihapoy mga tawo nga nangaluwas. Kung walay mga luwas, bisan pa og misyonaryo ka, moingon ko, hunong na lang palihog. Kay ngano pa man nga magmisyonaryo ka. Sultihan nako kadtong dili makahimo sa pagpaambit nga muundang na. Bisan ang mga ordinaryong magtotoo, nagpaambit man gani ug makatabang sa pipila ka mga tawo nga maluwas kada tuig. Dili lang pipila, kundi usahay sobra pa sa napulo. Mapadayunon og mainantuson gayud sila pag-ayo. Kung magsangyaw ka sa napulo ka tawo, sigurado gayud nga adunay pipila nga maluwas. Mao nga ang Ginoo nag-ingon, pagapiliton mo sila nga sa pagsulod sa aron mapuno ang akong balay. Dili ba mao man nay giingon sa Ginoo? Kinahanglan kita magpasalamat nga ania pa kita sa panahon sa grasya, din makahimo kita sa pagwali sa ebanghelyo. Sa dili madugay, dili na nato kini mahimo. Gamay na lang ang panahon nga nahibilan ka nato para maka-evangelize ta. Tan-awon nato sa Awit chapter 50 verse 1, ang makagagahom nga Dios si Jehovah nagsulti og nagatawag sa yuta gikan sa silangan sa adlaw ngadto sa kasadpan. Gitawag niya ang tibuok kalibutan. Ang Dios nagatawag kanila sa pagduol. Busa unsay angay natong buhaton, atong imbitahan kana nga pagtawag sa pulong sa Dios. Gitawag sa Dios, ingon man usab sa Isaiah 45 verse 22, tanan nga kinatumyan sa yuta, kay ako mao man ang Dios ug wala ni lain.
Kini nga pulong gisulti 2,700 ka tuig nga milabay gikan sa Jerusalem ngadto sa tibok Judea ug sa Samaria ug hantod sa kinatumyan sa kalibutan, sa Roma, sa Europa ug sa Amerika ug hantod sa atong nasod nga naa sa tumoy sa kalibutan, hangtod sa layong sidlakan kini nga mensahe naabot kanato. Tumutok kamo kanako ug mga luwas kamo. Ang ebanghelyo nga makaluwas kanato kay miabot na kanato. Kung tan-awon nato sa Tito chapter 2 verse 11, kay ang grasya sa Dios nga nagadala sa kaluwasan nagpakita sa tanang tawo. Ang Dios naghatag og kaluwasan sa tanang katawhan. Kung mapaminawan lang nila kining ebanghelyo ug makasabot sa grasya sa Dios, makadawat sila sa kaluwasan. Maluwas ang ilang mga kalag, makabaton sila og matuod nga pakigdait ug pahulay sa ilang kasing-kasing ug makadawat sila sa mahimayang paglaom sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa langit. Aduna bay grasya nga mas labaw pa niini katingalahan ini. Kining kalibutan na kay molabay sa makadyot ug ang kasing-kasing sa usa ka tawo kay malimbungan sa mga butang nga mahanaw lamang ug dili madugay moabot sila sa impierno nga walay katapusan. Pagkadako gayud sa iyang pagbasol niadtong mga nakadungog sa ebanghelyo sa grasya sa Dios apan wala motuo, kung moadto sila sa impierno, ang kasakit sa ilang kasing-kasing mas mudako pa alang niadtong nakadungog sa ebanghelyo apan wala makasabot niini. Atong tan-awon pag-usab sa makadyot ang Mateo chapter 22 verse 11. Mateo chapter 22 verse 11 hangtod sa 13. Og sa misulod ang hari sa pagtan-aw sa mga dinapit, hingkit-an niya didto ang usa ka tawo nga wala magsulob sa biste nga alang sa kasal. Siya miingon kaniya, "Abyan, nganon misulod ka dinhi nga ikaw wala nagbiste sa kasal?" Ug mihilom siya. Unya ang hari nag-ingon sa mga sulugoon, "Gapusa ninyo siya sa mga tiil ug sa kamot ug isalibay ninyo siya sa ngitngitan sa gawas didto mahitabo ang paghilak ug ang pag-aligot-got sa mga ngipon." Karon daghang mga miabot ug ang hari kay nahimuot. Ang hari misulod aron sa pagtanaw sa mga dinapit. Sa normal nga mga kahimtang, sayon lamang sa ordinaryong mga tawo nga makakita sa nawong sa hari, apan taliwala kanila mahimong adunay mga makililimos, piang, masakiton ug tanan nga mga matang sa tawo. Sa unsang paagi makita sa mga tawo ang nawong sa hari, apan kalit nga mitungha ang hari aron makita ang mga dinapit sa kasal. Dili lamang ang mga tawo nga nagkatigong ug mitambong sa kasal, apan unsa kadako ang kalipay nga sila usab makita sa nawong sa hari, di ba? Nalipay ang hari. Ningon man ang mga tawo nga mitambong sa kasal, apan kalit dihay usa ka tawo nga wala magsulob sa biste sa kasal. Alang sa dagkong mga kumbira o piyesta sa hari, giingon nga kinahanglan magsulob ka og biste nga pangkasal. Husto ni bisan sa mga lubong, di ba? Kung mahimo magsulob og itom nga biste nga adunay itom nga kurbata. Oo, kinsa man ang muadto sa lubong nga adunay pula nga kurbata? Haom kini sa okasyon. Ug alang sa kumbira, kinahanglan nga magsulob og limpyo nga mga biste, di ba? Apan adunay mga tawo nga masakiton, piang, bisan mga makalilimos. Sa unsa nga pagkaagi kining mga tawhan na moabot nga nagsulob og mga biste sa pangkasal? Kadtong nahimamat sa dalan, walay panahon sa pag-andam sa mga biste alang sa kasal. Apan sa kumbira sa hari, ang mga biste alang sa kasal giandam na daan. Busa kini nga gasa gihatag sa tanan nga mitambong sa kumbira. Mag-ilis man sila sa ganahan o ibutganghaan o ibutang kini sa ibabaw sa ilang mga biste sa bisan unsang paagi, mahimo nila kining isulob sa husto. Sa ingon ni ana, ang tanan magsulob sa pare-pareha nga biste, di ba? Sama sa uniform. Kung moadto ta sa pampubliko nga kaliguanan, hubo ang tanan, mao nga pareha ra ang hitsura sa tanan, di ba? Ang sinina nagpasabot sa kahimtang sa usa ka tawo. Mao nga giandam ang pareho nga biste aron sila makakaon nga magkauban. Adunay mga adunahan nga
nga maayo ang bisti. Apan kung ang usa ka kabus moabot aron mokaon uban nila, sila moingon ayaw, bawal, di ba? Wala kana gitugot. Kinahanglan silang mokaon sa gilid o duol sa dapugan ug didto mokaon. Apan kadtong nagsul-ob sa pareha nga bisti sa kasal nga gihimo sa hari, walay problema tungod kay sila managsama. Walay diskriminasyon, mao kini ang bisti sa kasal nga gihatag sa Dios. Mao kini ang bisti sa kaluwasan. Kung atong tan-awon sa Genesis 3 verse 21, naghimo ang Dios sa kang Adan ug kang Eva sa sapot nga panit tungod kay nitago sila sa tanamanan aron sa pagtabon sa ilang mga kaulaw. Usa kini ka bisti kay hinimo gikan sa pagpatay sa mananap ug sa pagpaaga sa dugo. Nagtudlo kini nga si Jesus sa katapusan mianhi aron mamatay sa krus ug magpaga sa iyang dugo aron sa pagtabon sa atong mga sala. Isaiah 61 verse 10, ako nagakalipay og dako kang Jehova, akong kalag magmalipayon diha kan sa akong Dios, kay gibistihan ako sa bisti sa kaluwasan, ako gisul-oban niya sa kupo sa pagkamatarong. Sa Roma 3:21, apan karon sa gawas sa kasuguan ang pagkamatarong sa Dios gipahayag nga gipamatud-an sa kasuguan ug sa mga manalagna. Dili kita pagamatarungon pinagi sa pagtuman sa balaod. Katong gayod nga pagkamatarungon sa Dios pinagi sa pagtuo kang Hesukristo alang sa tanan kanila nga mingtuo kay walay kalainan. Kung naamguhan nimo ang grasya ug mituo ka, ikaw kay gipakamatarong, gibistihan sa Dios ang mga magtutuo sa kupo sa pagkamatarong. Kini mao ang kupo sa kaluwasan, kupo sa pagkamatarong. Apan nganong adunay usa ka tawo nga walay bisti sa kasal? Karon sa pultahan ang mga ulipon naghatag niining tanan nga mosulod. Kinahanglan imong isulob kini nga bisti aron makasulod. Salamat. Ug sila misulod nga nagasulob niini. Apan ang usa ka ulipon mingon sa usa ka tawo, "Sir, palihog isulob kining bisti." Unsa? Usa ka bisti? Kinahanglan ba nako isulob ang parehas nga bisti nga gisulob sa tanan? Dili ko mosuot niini. Nahibaluan ba nimo kung unsa kini kamahal nga akong bisti? Walay lain nga magsulob niini gawas kanako. Pakita ko kini sa atubang sa hari. Apan ang ulipon mingon, ayaw ka na buhata. Apan ang tawo mingon, nganong dili? Miadto siya sa kumbera. Ang matag usa nagsulob sa pareho nga bisti. Apan ang usa nagsulob og lain nga bisti. Kinsa siya? Siya mao kadtong lalaki. Ang hari moingon kaniya, higala. Nganong misulod ka dinhi nga wala magsulob og bisti alang sa kasal ug wala siya makasulti bisan unsa siya dunay baba apan wala siya makasulti ngano man kay giingnan man siya nga isulob kini sa dili pa siya mosulod. Ang bisti gihatag kaniya apan siya mibalibad og mingon ang iyang kaugalingong bisti mas maayo. Kining tawhanan nagtuo nga makasulod siya sa langit pinagi sa iyang maayong mga buhat. Roma 10 verse 2, kay ako nagapamatud kanila nga sila adunay kakugi alang sa Dios apan dili sumala sa kahibalo. Adunay kakugi apan gingon sa Roma 10 verse 3, kay sanglit wala nila hisayri ang pagkamatarong sa Dios ug gipaninguha nila ang pagtukod silang kaugalingon, wala silang nagpasakop sa pagkamatarong sa Dios. Nagtuo sila nga makaduol sila sa Dios pinagi sa pagtuman sa balaod ug pagbuhat sa matarong nga mga buhat apan dili kini mahitabo. Isaiah 64 verse 6, kay kami nga tanan nagahimo nga ingon sa usa ka mahugaw, ang tanan namo pagkamatarong ingon sa usa ka sapot nga nahugaw. Bisan unsa pagkamatarong ang usa ka tawo, ang iyang pagkamatarong kay sama sa hugaw na trapo atubang sa Dios. Kung dili nimo isulob ang bisti sa kaluwasan nga gihatag sa Dios, dili ka makasulod. Adunay usa ka himno nga sa pagkabalik sa Ginoong Hesus aduna bay bisti sa kasal aron pagdawat kaniya. Kinahanglan nga imong isulob ang bisti sa kaluwasan. Dili dapat nato isuot ang atong kaugalingon nga bisti sa pagkamatarong. Giunsa nimo pagkasulod dinhi nga wala magsulob sa bisti sa kasal? Ang hari mingon sa iyang masulugan, gapusa siya sa mga tiil ug mga kamot ug ilabay ninyo sa kangitngitan sa gawas, mao kini ang impierno. Galatia chapter 5 verse 4, kamo nga gipabulag gikan kang Kristo, kamo nga nagapakamatarungon unta pinagi sa kasuguan, kamo nangahulog gikan sa grasya. Ang mahimulag gikan kang Kristo ug mahulog sa grasya mao ang impierno. Mao nga adunay mga nakigambit sa kumbira apan wala magsulob sa bisti alang sa kasal. Naglingkod sila sa church nga wala gani may pakataw pag-usab ug wala maluwas apan naguna-una nga ako ang labing matarong. Nagtuo sila nga isipon sila nga hingpit atubang sa Dios tungod silang pagkamatarong. Sila mga tawo nga wala magsulob sa bisti alang sa kasal. Ug ingon sa Biblia kay daghan ang mga gipanagtawag apan diriyot da ang mga napili. Daha ang gitawag ngadto sila sa church apan diriyot ra ang mga napili. Ang mga napili kay sila kadto naluwas pinagi sa grasya sa Dios. Lucas 13:24, daghan ang nagpaningkamot sa pagsulod ug dili makahimo. Daghan ang ganahan nga makasulod sa langit apan daghan ang dili makasulod. Kini nagpasabot nga ang gidaghanon sa mga
naluwas kay Diotay lamang apan adunay nakig-ambit sa kumbira sa Dios nga gibistihan sa pagkamatarong sa Dios ug motindog sa atubangan niya. Wala lamang kita naluwas apan kita anaa sa mahimayaong grasya sa Dios nga naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug paglaom. Kini nga kumbira kay dili lamang sa pipila ka oras kundili kini magapadayon sa walay katapusan didto sa langit. Nakahibalo ba mo niini sa husto? Sa Proverbs chapter 15 verse 15, apan kadtong adunay malipayong kasing-kasing mao'y kumbira sa kanunay. Apan daghan ang wala maluwas, dili lamang niadtong wala motuo sa Dios kundili usab niadtong adunay sayop nga pagtuo. Kinahanglan nga ipaambit nato ang ebanghelyo ngadto kanila aron sila maluwas. Ug kinahanglan usab natong susihon ang atong pagtuo. Sa ikaduhang Korinto chapter 13 sa verse 5, sutaan ninyo ang inyong kaugalingon. Kung anaa ba kamo sa pagtuo, sulayi ang inyong kaugalingon. Husto ba ang akong pagtuo? Naipakatawo na ba ko pag-usab? Kung oo, nagkinabuhi ba ko sama sa usa ka tawo nga ipakatawo pag-usab? Kinahanglan nga masigurado nato kini. Sa pulong, ang bisti alang sa kasal kay mao ang una nga bisti sa kaluwasan, kupo sa pagkamatarong. Apan sa Revelation chapter 19 verse 7 hangtod sa 8, kay ang kasal sa kordero nagaabot na, ang iyang asawa nagaandam na sa iyang kaugalingon ug gitugot kaniya ang pagpabisti sa lino nga manipis, masinaw ug mahinlo. Kay ang lino nga manipis mao ang mga buhat nga matarong sa mga balaan. Una, kinahanglan nato isulob ang bisti sa kaluwasan, ang kupo sa pagkamatarong. Katong nagsulob niini, kinahanglan dili magpadayon sa pagpakasala. Dili nato kini isulob ug magpadayon sa pagbuhat ug dautan. Busa ang lino nga manipis sa bugna Revelation 19 mao ang buhat nga matarong sa balaan. Mao kini ang mga buhat niadtong tinuod nga nagsulob sa bisti sa kaluwasan. Kinahanglan natong susihon ang atong pagtuo aron makatindog kita nga walay kaulaw atubang sa Dios. Kita nga mga tinuod nga naluwas kinahanglan adunay kasiguruhan nga atong kinabuhi nga takos pagadawaton sa atubang sa Dios. Sutaan ninyo inyong kaugalingon. Kung anaa ba kamo sa pagtuo, sulayi ang inyong kaugalingon. Unsaon nato kini pagkasigurado? Pinagi sa pulong. Kinahanglan natong susihon ang atong pagtuo pinagi sa pulong. Adunay uban kanato nga mitambong sa kumbira sa kasal apan walay bisti alang sa kasal. Kung mao, ang maong tawo kay igapahimulag. Sa Mateo 15 verse 13, tanan talamnon nga wala igatanom sa akong amahan nga langit non pagaibton. Kadtong mituo apan wala makadawat sa kinabuhi gikan sa Dios kay pagaibton sa Dios. Pangitaon gayud sila pag-ayo apan sa atong pagsiguro sa atong pagtuo kinahanglan usab natong dad-on ang daghang mga nangawala nga mga kalag sa atubang sa Dios sa Bible Seminar aron sila maluwas ug ang buhat sa Dios matuman. Magampo ta. Among maluluy-on nga Amahang Dios nga anaa sa langit, salamat sa imong gugma ug kaluoy para kanamo sa dihang kami halayo kanimo ug nagpuyo sa sala. Salamat sa grasya sa imong bugtong nga anak, sa Hesukristo nga nagpas-an sa tunglo ug paghukom nga angay namong madawat ug tungod sa balaang dugo nga iyang gipaagas imong gipasaylo ang among mga sala hangtod sa hangturan. Karon palihog giyahi kami nga mga nangaluwas aron ikinabuhi ang nahibilin sa among kinabuhi isip takos nga anak sa Dios. Ug palihog tuguti nga maipambit ang ebanghelyo sa mga kabus nga kalag nga wala pa maluwas aron daghan mga kalag ang maluwas ug makahatag kalipay ug himaya sa imong amahan sa langit. Sa pagsugod sa Bible Seminar, palihog tuguti ang daghang mga kalag nga maluwas. Kami kay kauban nga nagampo ug nagtinabangay, palihog gamita kaming tanan sumala sa imong kabubuton aron matuman ang dakong buhat sa Dios. Nga nagagiya sa nangawala nga mga kalag ngadto sa presensya sa Ginoo, nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Among giampo kini sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.